Atong sayro ng dugang pa mga balita sa Mindanao. Makauban si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren? Salamat, Sara. Nasunog ang pipila ka bahin sa ginaparentahang bodega nga dunay managlaing baligya sama sa school supplies sa Zamboanga City. Usa ka trabahante, samdan. Ano yung report? Sa aerial video, makita ang kadako sa kalayo nga bilaboy niining usa ka pribadong warehouse sa Angeles Drive, Barangay Talon-Talon, Zamboanga City, pasado alas 10 sa buntag adlawng Miyerkules. Ang kadako sa kalayo nga gisaka sa second fire alarm status sa BFP, gikalisang sa mga residente sa mga kasigbit nga kabalayan. Aron mapakgang ang kalayo, nagbayanihan na sab ang mga residente. Dunay nag-bucket relay. Nadeklara kining fire under control sa halos 2 ka oras ug banda 9:39 sa gabii nadeklara kining fire out. Human ang sunog, makita ang naabo nga 3 ka division sa bodega nga girentahan sa usa ka marketing establishment sa syudad. Mitambad sab ang mga dagkong sakyanan nga nasunog, lakip na kining mga school supplies nga ipamaligya unta karonting klase. Mix na siya, school supplies, meron din mga kitchen utensils, mga rice cooker, lahat na ng klaseng mga products nandun kasi medyo malaki yung store nila. Gibanaba na ang moabot sa kapin 23 million pesos ang danyo sa sunog. Samtang atol sa sunog, usa ka lalaking trabahante niini ang nakaangkon og paso sa lawas nga gilayong gipatambalan sa ospital. Matod sa Zamboanga City Fire District, posibleng problema sa linya sa kuryente ang tinubdan sa sunog. Yung initial findings natin pero subject for further verification pa rin po to sir. Electrical short circuit near the area kung saan yung main circuit breaker or yung switch nila ay located. Nag-collect na po yung investigador natin ng mga samples ng wire na may signs ng short circuit at ito ay pinadala na po sa ating fire laboratory service dyan po sa may national headquarters po natin. Ginakuhaan pa og pahayag ang tag-iya sa maong ginaparentahang bodega. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.